Mateo Kapitulo 22. Og sa mitubag si Jesus, nagsulti pag-usab kanila sa sambingay nga nagaingon, ang gingharian sa langit sama sa usa ka hari nga nagakumbira sa kasal sa iyang anak, o gipaadto niya ang iyang mga ulipon aron panawgon nila ang mga dinapit sa kasal, og nagdumili sila sa pag-adto. Gipaadtuan na usab niya sa laing mga ulipon nga nagaingon, ania karon, naandam ko na ang pagkaon, ang akong mga nati, og mga hayop nga mga gipatambok, nangaihaw, og ang tanan na hikay na gayud. O mari kamo sa kasal, apan wala sila magtagad ni ini, og nanlakat sila, ang usa sa iyang kaugalingong uma, ang usa sa iyang patigayon, og ang uban